Nabala ka ba ikaw kung pasaylon pa ba ka sa Ginoo sa kadako sa sala nga imong nabuhat bato kaniya? Mga igsoon, nahoy isulti kaninyo, ayaw kaguol, paglipay, kay dako kayo ang gugma sa Ginoo kanato, pasayloon niya ang sala nga atong nabuhat kaniya. Nakoy tulo ka verses karon nga isulti kaninyo, paminaw, nindot kayo kini. John 3:14. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up. So sama nga ang serpente nga bronze gipataas ni Moses dito sa wilderness, si Kristo Jesus usab, Son of Man, ipataas. Ang istorya ani mao kini. Dito sa wilderness adunay mga likramador kaayo nga mga Israelites. Kung Ginoo nagsilot kanila, nagpadala ang Ginoo daghan kayo nga mga serpente, mga bitin aron magpaa kanila. Apan ang Dios naluoy kanila. Sa diyang sila hilimatyon na tungod sa mga lala nga naa sa ilahang lawas. Ang Ginoo nagsugo ka Moses nga pagbuhat og serpente nga tumbaga. Pagbuhat og bronze nga serpente, ipataas kini. Dayon sa bisan kinsa mulantaw sa serpente nga imong gibuhat, maulian siya sa iyang pinaakan sa bitin. Now ang mga tawo nilantaw dayon sa gibuhat ni Moses nga serpente ug sila nangaulian sa ilahang mga pinaakan sa bitin. Helpless gid sila. May gani kay ang Dios maluluyon ug si Moses nagpataas dayon sa serpente. Ang tanan nga mga helpless nananaw diadto ug nagsalig ug sila nakabaton sa kaulian sa ilahang mga samad ug sa mga lala sa bitin sa ilahang lawas. Ingon ana usab si Kristo Jesus ipataas. Timing gid kayo. Gituyo gid sa Ginoo nga si Jesus mataw sa Roman Empire nga ang pamaagi sa pagpatay mao ang pag-crucifix, mao ang pag-crucify sa cross. Ang mga Hudyo, di ba, ang pagpatay sa mga Hudyo kay pagbato man. Ang pamaagi sa mga Romans is paglansang sa cross. Now, si Kristo Jesus gipatay, dili pinaagi sa mga Hudyo nga pagpatay, kundi dili pinaagi sa Romano nga pagpatay. Nga kinahanglan gid nga ipataas. So si Kristo gipataas, gilansang sa cross, ug si bisan kinsa sa usab nga motutok kaniya maulian sa pinaakan sa sala sa ilang kinabuhi. Ug dili sila mapatay sa sala eternally kundi mabuhi sila sa walay katapusan. Basta kay motutok ka kang Kristo Jesus. Helpless ka, hilimatyon ka tungod sa kadako sa imong sala. Motutok ka kang Kristo Jesus. Mosalig ka kaniya, ikaw makabaton sa kapasayloan sa mga sala mo. Matambalan ka. I-accept lamang nga ikaw na ay sakit sa sala. Dako kay problema nimo sa sala. Dili ka makasulbad sa imong problema sa sala. Mga igsuon, si Kristo motambal kanimo. Pero ganing hunahunahon nimo nga, wala ko'y sala. Di na ko kinahanglan ang doktor. Dili ka tambalan ni Kristo. Ang masakiton lamang ang nanginahanglan og doktor. Ang masakiton lamang ang tambalan. Kay sila man ang nangayo og tabang sa doktor. Pero ang mga dili masakiton, di na tambalan sa doktor. Kana mga tao nga self-righteous, feeling nila perfect na sila. Di na sila kinahanglan pa nga pasayloon tungod kay wala lay daw sila sala. Kini sila dili hinuon makabaton sa tambal gikan sa Ginoo. Diyan sila motutok kang Kristo. Pero kini hinuong dagko kay nga sala. Feeling nila dako gid nga sala nila nga murag di na sa mapapasaylo. Lord, kaluya in taon ako nga makasasala. Sila hinuon ang makabaton sa kapasayloan sa ilahang mga sala. Nagka-remember ka mo sa tax collector o sa priest dito sa Luke chapter 18 verse 9 down to verse 14. Ang katong pare nagaingon siya, Ginoo, salamat kay ako dili sama sa ubang tao. Sila mga limbungan, sila himamayi, sila mga labi na ning tax collector, salamat nga dili ako susama niya. Salamat nga ako gaampo, gapuasa, kaduha sa isa ka semana ug gahatag ako ikapulo sa tanan nakong mga abot. Ginoo, salamat kay maayo ko nga tao. Samtang katong tax collector, tinuod-dautan gid siya. Apan na sense niya nga maimperno gid siya tungod sa kadako sa iha nga sala. Busa nagpakiluoy siya. Tapos sa likod gihapak niya iyang dughan ug niingon, Ginoo. Wa gani siya kagahom nga moyahat sa yangit tungod sa kadako sa iyang sala. Gihapak niya dughan sa kaguol, Ginoo, pasayloain taon ako ang makasasala. Ingon ni Kristo, katong tawhana ni pauli sa iyang panimalay nga namatarong na. Iyang sala nahinluan na. Kay gikaluy-an siya sa Ginoo. Ngano? Kay si bisan kinsa nga gapaubos ipataas, ug ang gapataas ipaubos. Ang katong priest, Pariseo, wala siya gimatarong. Ngano man, feeling niya tarong na siya daan. Dili na siya kinahanglan pa nga matarungon, ngano man tarong naman daw siya daan. Now, kung ikaw
Susama atong tax collector nga napaaka na sabitin sa sala. Kung mututo ka kang Kristo, mangay kag kaluoy kaniya, ikaw iyahang pagakaluyan. Verse 15, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Si bisan kinsa nga mutuo kaniya, mutuo kang Kristo Jesus nga gipataas dito sa krus, dili malaglag, apan makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Susama ni adtong mga naa sa wilderness nga pag mututok sila sa tumbaga nga bronze, dili sila mamatay, apan mabuhi sila. Si bisan kinsa usab nga mututok kang Kristo Jesus, dili malaglag ang espiritu, dili maimberno iyang espiritu, iyang kalag, iyang lawas, kung dili makabaton hinuon siya kinabuhi nga walay katapusan. Verse 16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Kanang pulong diha nga so loved the world. Ang Ginoo nahigugma pag-ayo, extremely kusog kaayo, dako kaayo ang gugma sa Ginoo sa kalibutan. Humankind diha, ambot ya sabot anang world diha. Ang Ginoo gi-value ni pag-ayo, precious kaayo, gipakamahal gid kaayo niya pag-ayo ang kalibutan. Laras kalibutan, puros makasasala, killer, rapist, drug addict, libakira, palaaway, sumbongera, hambugira, mga bigaon nga babae, mga lalaki nga mga kurakop, mga tanan nga klase nga sala, mga balikason, kanong gapambalikas sa Ginoo, tanan nga mga tao sa kalibutan, na medyo buutan apoy, wa magibuutan, medyo lang buutan, dili matarong tanan. Ang Ginoo naghigugma pag-ayo ni aning tanan nga mga tao sa kalibutan. Busa iyang gihatag iyang bugtong anak nga si Kristo Jesus. Ingon diri, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Nga tungod sa kadako sa iyang gugma, iyahang gihatag iyahang bugtong anak nga si Kristo Jesus. Grabe, maghatag ba ikaw ginikanan sa imong nga anak para sa imong kaaway, para sa mga tao nga gusupak-supak sa imuha, para makabaton sila sa kaluwasan? Dili, maglisod ka. Pero ang Dios, tungod sa kadako sa iyang gugma sa kalibutan, bisan ang iyahang bugtong anak, iyaha kining gitugyan. Ang tanan nga mga sala sa tao, gibutang ngadto kang Kristo Jesus. Ug ang tanan nga mga silot sa sala, gibutang po niya kang Kristo Jesus. Ug dayon, si bisan kinsa nga motuo kang Kristo Jesus, pagtuo nga buhi, pagtuo nga kanising-kasing, pagtuo nga magbiya sa sala, pagtuo nga karepent, si bisan kinsa nga motuo kang Kristo Jesus, dili malaglag, apan makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Kung ikaw motuo kang Kristo Jesus nga walay pagduduha, magtuo ka nga dunay dako jud kaayo nga gugma, dako nga pagsalig, nga siya lamang ang Dios nga moluwas kanimo. Pagtuo ba nga gapakiluoy, Lord, luwas sa ako, kinapaakan ako sa bitin sa sala. Kung motuo ka, mo salig ka, nga siya lamang ang makaluwas kanimo, then ang Dios maluoy kanimo, tambalan niya ikaw. Dili ka malaglag, apan makabaton hinuon kag kinabuhi nga walay katapusan. Bisan buhi pa ikaw, makabaton na ka niya kinabuhi. Yes. Papaano na, pastor? Napamagkuni ani nga lawas. Mao kini. Ang kinabuhi nato mao kini. Mahimo ka ng eternal mga igsoon pagka na makadikit sa eternal usab. Di ba ang Ginoo life? Jesus is the life. He is the way, the truth, and the life. Now, kung ikaw mudikit kang Kristo Jesus, makabaton kag relasyon sa life, ikaw makabaton usab og kinabuhi. Ug usa kini nga kinabuhi nga walay katapusan. Ingon pa sa John chapter 6 verse 35. Si Kristo mao ang bread of life. Ug si bisan kinsa nga moduol kaniya, dili na pagagutomon. Si bisan kinsa nga motuo kaniya, dili na pag-uuhawon. Dili na kapagagutomon, dili na kapag-uhawon. Ang buti pasabot naa na kay kinabuhi nga walay katapusan. Dili kini kinaabuhi sa atong flesh. Kay kini atong flesh o blood dili man kani maka-inherit sa kingdom sa heaven. Taga man ta glorified body kay mautoy mo inherit sa heaven. Kinabuhi nga walay katapusan para kini sa atong life. Ang imong life di na ma-perish kung dili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Mahitabo ka na kung ikaw motuo nga tinuoray kang Kristo Jesus. Kung gusto ka nga makabaton niya nga kinabuhi, dawata si Kristo Jesus. Sa tibuok nimo kasing-kasing, sa tibuok nimo kalag, pasulas sa imong kinabuhi, ikaw makabaton ani nga kinabuhi nga walay katapusan.